Mangadlaw katauhan sa Dios sa Archdiocese sa Osamis sa ngalan sa tong talahoron nga Arsobispo, Archbishop Martin Sarmiento Humuad, uban sa mga kaugpungan sa mga kaparian sa tibok lokal nga simbahan sa Osamis. Kini ang inyong amigo higala, Father MJ Samonte. Maghatod og pamalandong ninyo karong adlaw karon nga Huwebes, sulod sa ikatulong nga semana sa Kwaresma, Marso 27, 2025. Ang ebanghelyo natong pagbabasahon karon atong pagkakutloon sa ebanghelyo sumala ni San Lucas. Niadtong higayuna, gipapahawa ni Jesus ang yawa nga amang ug sa nakagula na ang yawa nakasulti ang tao. Ang mga tao nahibulong apan pipila kanila miingon. Si Beelzebul ang pangulo sa mga yawa nga maoy naghatag kaniya gahom sa pagpapahawa kanila. Dihay uban nga buot mobitik kaniya, mao nga sila mihangyo kaniya nga muhimo siya og usa ka milagro aron pagpaila nga siya pinadala sa Dios. Apan nahibalo si Jesus sa ilang mga hunahuna ug mingon siya kanila, bisan unsang nasura nga magkabahin-bahin o magunay pag-away, dili mulungtad og dugay. Ang banay nga magbahin-bahin mabungkag busa kung diha sa gingharian ni Satanas mo'y mga pundok nga nag-uneg away unsaon man paglungtad sa maong gingharian. Nag-ingon kamo nga naghingilin ako sa mga yawa tungod kinaghatag si Beelzebul kanako gahom. Paghimo niini, kung giingon niini nako pagpangilin kanila, giun sa man di ay sa inyong mga sumusunod ang pagpahawa kanila. Ang inyong kaugalingong mga sumusunod nagpaila na sayop gayud kamo. Ang tinuod mao ang tungod sa gahom sa Dios, naghingilin ako sa mga yawa o kini maoy nagmatuod na naghari na ang Dios kaninyo. Kung ang usa ka tawo nga kusgan nga sangkap sa tanan niyang inandam nga hinagiban, magbantay sa iyang balay, dili gayud kinilabdan ang iyang mga butang. Apan kung may labi pang kusgan nga mosulong o mobuntog kaniya, ang labing kusgan musakmit sa tanang mga hinagiban nga gisaligan sa tag-iya o bahin-bahinon ang iyang tinulis. Ang dili dapig kanako, batok gayud kanako. Ang dili mutabang kanako, pagtigom nagpatibulaag. Ang ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw og Kristo. Mayong buntag kanatong tanan, mga igsoon ko ni Kristo. Nagpadayon kita sa pagpamalandong adlaw karon nga Huwebes, Marso 27, 2025. Ako ang pagtimbaya sa ato ang mga kaigsuunang mga kaparian nga naghinam-hinam na gyud sa umaabot nga announcement sa reshuffling sa Archdiocese sa Osamis. Yes, hapit na gyud ug atong iampo nga kitang tanan ubos sa pagtuman o pagtahod sa desisyon sa tumahal na arsobispo atong dawaton ang ato ang mga bag-ong mga tahas o responsibilidad. Akong pagtimbaya usab sa ato ang mga kaigsuunan karon nga naminaw, ang atong mga kaparian, ang ato ang mga igsuon nato na mga na diha sa Archbishop House o Archbishop Residence nga nagbuhat sa ilahang despedida outing sa Siquijor, mapaduyunon unta ang pagbanding, paglipay ug pagampo nga kini unta sa dili pa magbulag-bulag para sa bag-o na pong mga assignment, kini makapahatag og lalom nga panagsuod sa matag usa dili lang diha sa kaparian kundi usab sa mga laiko nato nga kauban diha sa balay. Ako ang pagtimbaya usab sa ato ang mga nagsaulog silahang birthday, sa ilahang wedding anniversary o sa priestly ordination anniversary. Congratulations kaninyong tanan. Nasayod kita nga lisod kayo nga
Mura bitaw kanang gitawag nato og self-destruction. Ano man nga ilahamang gipasanginlan si Jesus nga ang iyang power and authority to cast out demons gikan kang Beelzebul, gikan na pud sa yawa. Unsa man na, mura ra pud ganang giluto ni Jesus ang iyang pagpangilin og nga mura bitaw gigamit ra pud niya iyang power and authority nga pagpabugaw sa mga yawa. Ginamit na pod ang gikan sa yawa na pod. Murag lisod kayo katuan mga igsuon. Mao na nga mura bitaw illogical ba? Mura bitaw wala sa hulog ang paratang sa mga tao ngadto kang Hesus nga ang iyaha daw otoridad sa pagpangilin og yawa gikan ra pod sa yawa. Mura bitaw lisod kayo nato madawat diha sa ato ang kinabuhi nga kaning imuhang mga gihimo nga dili maayo. Mura na po kana bitawng ikaw na po day ang antidote sa imuhang virus. Murag mao maguni na hitabo sa tuang katilingban karon god. Kung kinsa to'y naghimo sa virus, siya na pod ang mupagawa sa mao'y unsaon pagtambal ang maong virus. Siguro no, mao gid ni lihok sa yawa di ay. Na kana bitong mga sakit-sakit karon, mura bitaw ganang gi-fabricate na, mura bitaw ganang bitong tinuyuan na. Kay ngano man, ang mga sakit na mga nanggawas karon, mga virus, dili lang ang virus diha sa physical nga virus, bisag virus sa computer, kanang kanang bitong mga self-destruction, ang ngay kakayahan ra pud nga moayo niini katura pong na nagpagawa sa virus. Oh, bantayan na din natin ni mga igsuon. Kay ngano man, kay kana ding tao nga mo'y una nga mo istorya nga kini dili ni maayo kani bitong tao nga sige istorya og kanang negative against iyang isig ka tao. But pasabot ni ana, dili day katong tawhana maoy dili maayo. Kundili sa iyahang pagstorya og dili maayo, siya ang dili maayo. Mao day na nga diha sa tuwang katilingban, bantayan nato ning mga tao na kanang sige og kanang istorya og dili maayo sa iyang isig kaingon. Kay ngano man, kaning mga tawhana mao din ni ang mga nagdala digdangan. Mao din ni ang tinuod nga mo'y nagdala og kaalaot diha sa katilingban. Na magbantay gid ta. Kana bitawng tao bitaw nga murag concern jud kayo mga istorya. Kana bitawng tao bitaw nga mura bitaw ang iyahang unod niya nga nang sa dili nilang kuan ha ako lang ning isulti ako gi concern ko pero ang tinuod gyud di ay dili dito siya out of love and concern kundi siya mo gid hinungdan ngano naay mga dili maayong panghitabo o naay dili nindot nga mga kasinatian ng ubang tao. So mao na siya ang unang punto na to mga igsuon na angay natong bantayan na kana dayang mga tao nga sige og storya og maot sa iyang isig kaingon siya di ay ang tinubdan sa dili maayo ug siya di ay ang gigamit sa demonyo aron naay gitawag nato og distraction and separation and conflict diha sa matag usa. So bisan unsang nasura kaning giingon bitaw diri nga magbahin-bain o magunay pag-away o dili mulungtad og dugay ang banay nga mabahin-bahin o mabusa kung diha sa gingharian sa tanas may mga pundok nga nagunay og away unsaon man pagpaglungtad sa maong gingharian. Mao na nga diha sa tuang balay usahay naagi gitawag nato og kanang pagbahin-bahin diha sa tong workplace diha sa tong komunidad na importante man pod nga dili sa tanang oras o panahon we are in unity.
kita nagkahiusa perminti. Kaya ang usa man ka butang nga perminti tang nagkahiusa, bisan pa og kaning butanga dili na maayo, immoral or amoral act na, then nagkahiusa gyapon ta, dili na siya maayo. So, it is more better, it is more good, it is more, morally speaking, nga balakag nagkabahin-bahin ta, wala ta nagkahiusa, tungod kay naaman tay gipanalitdan. Gusto mo gud nato nga mo surface ang kamatuoran, gusto nato nga mo patigbabaw what is right, what is morally accepted in the eyes of God. Kaya usahay man gud na bitong atong lantaw sa unity, harmony, and peace kadtong mga tao nga nagkahius sa permente. They are in ang unison sila silahang mga idea sa unsay mga panghitabo. Usahay di ay kani di ay gitawag nato o gana bitong gitawag natong conflict and differences. Usahay nindot din na siya ay. Kaya nga naman, kay dili magud nato ma-filter, dili magud nato makita na balakag wala ka nagkahiusa tungod kay ang ato ang gipanalipdan, ang unsa man ang kamutuoran, unsa man ang tinuod, ug unsa man ang what is pleasing and morally right in the eyes of God. Unsa man na nagkahiusa kita, pero sayo po ang atong gipaghiusan. So, mao ni mga igsuon na okay lang di ay nga we are divided as long as nga naatay gipangita nga mas labaw pa nga nindot aning kalibutana. Dahil ni katulong punto mga igsuon, kana bitawng ang inyong kagulingon, mga sumusunod nagpaila nga sayop, gayud kamo, ang tinuod mao ang tungod sa gahom sa Dios, nanghilin ako og yawa o ginimo ay nagmatuod nga naghari na ang Dios kaninyo. Kung usa ka tawo nga kusgan sangkap nga tanan niyang inandam ang hinagiban magbantay sa iyang balay, dili gayud kilabdan ang iyang mga butang. Apan kung may labi pa ang kusgan nga musulong ug mubuntog kaniya, ang labing kusgan musakmit sa tanang mga hinagiban nga gisaligan sa tag-iya ug bahin-bahinon ang iyang tinulis. Ang dili dapig kanako, batok gayud kanako, ug ang dili mutabang kanako, pagtigom nagpatibulaag. Mga igsoon ni Kristo nga sa ato ang pagkasumusunod ni Kristo, naging mga higayon gyud na makaingon ta nga there is more greater than us. Naging mas labaw pa nga mas maayo pud nato. Naging mo maingon nato nga mas talentado kaysa nato. We have to accept that reality. And hopefully, we should not see it as what we call kakompetensya. But we see that person as a collaborator and kanang kauban sa pag-ugmad sa gingharian sa Dios. Hinaot po unta nga sa ato ang pagbuhat og maayo, dili bitaw ta nga inoon nga parehas man tayo nangalagad sa simbahan, dayon instead noon nga parehas tayo nangalagad, mag-indigay man noon kung kinsa ang mas maayo, kinsa noon ang mas labing suod ni Father, kinsa ang mas kanang daghan og mga followers, daghan og mga kaila, dili dapat inana. Hinawat po unta nga sa ato ang pagpangalagad sa simbahan nga we see each other as a companion, as a kanang gitawag nato og kanang igsuon nga tungod niya mas malayten ang ako ang trabaho o responsibilidad, dili bitaw nga gi-consider nimo ang usa ka tawo nga imong kakompetensya diha sa pagpangalagad sa simbahan. Kay kung imo magong gilantaw ang imong kauban as a kakompetensya, lisod kayo ang imong kinabuhi mga igsuon. Ano man? Kay kung imo lantaw sa imong amigo higala as a kakompetensya, piminti na lang kang
ano bitong i-please nimo kanunay ang uban o nakalimot na ka sa pag-act in a natural way kung kinsa o unsa jud ka sa imong pagkaikaw. Kaya ang tao manggod bitaw nga bitawng mubuhat lang kung unsa ang iyang kapasidad, kung unsa lang iyang kakayahan, dili siya mahadlok na ipakita ang iyang mga flaws and limitations. Pero ang tao gani nga kanunay gani nga na nagpasikat, kanunay gyud nga mo kailangan gyud mo i-appreciate ug i-acknowledge ang mga effort. Mao na nga gilantaw niya ang iyang pagpangalagad as kana bitawng one way of kanang pagpaila sa iyang kaugalingon ngadto sa katawhan. Hinaot pa unta nga kaning mga tao nga gitawag nato og ang dili mutabang kanako sa pagtigom nagpatibulaag. Kay kung ikaw manggod ang imuhang existence, ang imuhang pagkaikaw, mo'y hinundan sa pagbulag-bulag, mo'y hinundan sa pagkasiak, pagkawala sa madaghiusa, mura bitaw dili man maayo. Ano man, imbes nga you an agent of harmony and peace and an agent of unity, nahimo man kag agent of conflict and misunderstanding noon. Sa punto na kuha ni mga igsoon ni Kristo. Daghan kayong mga tao diha sa simbahan na diha sa ilahang pagpangalagad kana bitawng bis nagkadugay unta sila sa pagpangalagad ilaha untang isipon ang ilahang pagkasila nga magkadugay unta sila daghan unta sila makabig unta nga mas mangalagad pa sa simbahan nagkadugay man noon nga sila man hinundan noon nga nagkasiak-siak ang grupo wala noy panagiusa ang grupo o nag-away na ang grupo. Nawa pa unta mga igsoon nga as we surrender ourselves for a certain mission and for in the service of the church, kita giusab diha sa pagpangalagad. O diha sa kay kita giusab man diha sa pagpangalagad, kita usab makadasig sa uban nga moalagad. Kay kita man nga nakadasig sa uban nga moalagad, kita usab makadasig sa uban padulong ngadto sa Ginoo. Inana lang unta. Simple lang kayo. Dili ta mo himo ka ng mga bigatin kayo ng mga activity para mahimot ang ilado sa maong parokya, mahimot ang ilado sa maong katilingban. As what I said, we can make a simple act of love and service to others na puno sa gugma, panagiusa, kana bitawng bisan pa og wala kay mga bungga kayo nga gibuhat diha sa simbahan pero ang imuhang tumungog tuyo sa mga gipangbuhat nimo hinukad diha sa gugma bisan pa og yano og simple ra kayo ang imong activity dili ina nakabungga pero pretty sure na agnay dakong impact sa kadaghanan kay ang mga tao mabati ug makita man na nila ang kung unsa ang imuhang intensyon ano gibuhat man nimo ang maong pagpangalaga diha sa simbahan. Hinaot pa unta na dili kita sama sa mga magtutudlo sa balaod, sama sa mga Pariseo nga ilahang buhatan sa Jesus og mga issue para lamang nga madaot, para lamang nga madimirit o mawala o dili siya katuhuan sa katawhan sa Dios. Hinaot pa unta nga dili kita masina sama sa mga Pariseo, sa mga magtutudlo sa balaod kung unsay mga kapasidad na pwedeng mabuhat ni Jesus to na daghan siya mga followers o daghan siya og mga sumusunod. Pareho ng tanan og tumong og tuyo to worship, to glorify, and sa pagpasidungog sa ato ang Ginoong Dios. Hinaot pa unta nga kung ang ubang tao o ang kauban nato mas daghan siya og ganang mga follower, daghan siya og ganang mo tingala kaniya, daghan og muila kaniya, so be it. Mao na nga challenge na nato. Instead nga masinat ta niya,
Himuon na to siyang inspirasyon nga mas tarungon pa nato ang atong pagpangalagad nga sama kaniya daghan siyang napa-inspire nga tao nga mahibalik ngadto sa simbahan, mahibalik o mapaduol pa ngadto sa Ginoo. Inana unta ato ang mindset mga igsoon ni Kristo. Na dili unta ta mahimong agent of destruction, misunderstanding, and conflict, kundi kita mahimo kitang agent of peace, harmony, and love in the community. So, mga igsoon ni Kristo, din lang ko kutob, ayaw ka mong kalimot na ang pulong sa Diyos ang gayod nga pamalandungan, pamation o pananggamutan nga mapuy-an. Bulahan ang tao nga naningkamot magpuyo sa pulong ni Jesus, sama siya sa kahoy nga gitanumdaplin sa sapa, kansang ang dahon dili gayud malaya. O timpo sa tingbunga, buhatag siya mga maayong bunga. Tinaot mo unta na kining tanan na atong nadungog o gipamalandungan, makatabang ka nato sa pagkinabuhi nga balaan, na oy at magdala ka nato sa tuang gitinguha og padulngan, ang giharian sa langit nagipangandoy sa matag binunyagan. Igsoon og maanaw sab uban sa pangama sa atong mahal nga berhen na si Santa Maria nagitawag sa mga misa-misnon og berhen sa kuta. Ang Dios unta magapanalangin unta kanimo sa ngalan samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Once again, ako ang pagtimbaya sa tuang mga kaparintihan diha sa Pagadian City, sa Dipolog, Iligan, Marawi, o sa makakaroon nga naminaw, hopefully naka sa mayong panglawas, o ikaw malipayon, bisan pa man sa mga pagsulay sa kinabuhi. Mayong buntag, o God bless ka atong tanan igsoon.